Maayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad, guban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis. Kini inyong amigo higala, Father MJ Samonte. Adlaw karon nga Martes, sulod ni ining Nobyembre 11, 2025. Ang ebanghelyo na atong pagabasahon o pamalandungan karon atong pagakutluon sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon, pananglitan adunay usa ka ninyo nga may sulugoon nga nagdaro ug nagatiman sa mga karnero. Inig-abot niya gikan sa uma, ingnon ba nimo siya pagdali diha aron mukaon ka? Dili gayod. Imo hinuon siyang hiingnon nga andama ang akong panihapon ug unya pagtapis og silbihi ako human niini. Ikaw na usab ang mukaon. Ang usa ka sulugoon dili angay pasalamatan tungod sa iyang pagtuman sa sugo, dili ba? Mausab kamo kung nakabuhat na kamo sa tanan nga gisugo kaninyo, ingnan ninyo nga ang sulugoon kami og nagbuhat lamang sa among katungdanan. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw og Kristo. Karong adlaw usab, adlaw nga Martes, Nobyembre 11, 2025, atong gihandom usab ang usa ka obispo na si San Martin. Si San Martin natawo dadto sa Pannonia, Hungaria, sa mga paganong ginikanan sa tuig 316. Sa panuigon nga 18, nagpabunyag siya isip Kristiyano ug wala madugay miundang sa pagkasundalo. Nagtukod siya og monasteryo sa Fransya diin nagpuyo siya kinabuhing ermitanyo ubos sa pagdumala ni San Hilario. Dayon giordinahan siya sa pagapari ug nahimong obispo sa Tours. Nagpakita siya panig-ingnan sa usa ka buutan ug maayong magbalantay sa panon. So nagtukod og mga monasteryo, nagpatuon sa mga clergy ug nagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa mga kabus. Subay ni San Ambrosio, misupak siya sa pagpamatay sa mga erihes nga gihimo ni Itasio. Namatay siya sa tuig 397 didto sa Fransya. Giila siya nga patron sa mga sundalo ug sa mga tighimog bino. Mga igsoon ko ni Kristo, kung atong makita ang kinabuhi ni San Martin usa ka obispo nga sa iyahang pagpangalagad sa simbahan, gipakita niya nga kana bitawng serving the others without counting the cost. Na kada gipahinumduman na kung kita mga lagad nga dili kita mag-expect in return sa ato ang gialagaran. Kita nag-alagad kay tungod nagtuo kita nga gibuhat nato ang maayong buhat, ang act of kindness and charity to others, we offer it to God. Sama usab sa itong ebanghelyo na ato ang gibasa karon na kita gipahinumduman nga ang usa ka sulugoon nagbuhat lamang sa maong katungdanan. Kitang tanan mga sulugoon sa Ginoo. Kitang tanan mga sinugo. Ug hinaot pa unta nga after nato na fulfill ang sugo na gipabuhat sa Dios kanato, dili kita mag-ingon nga basta gaan tag pabor sa Ginoo kay kita nangalagad ug nagbuhat sa iyahang mga trabaho. Tagipatrabaho kanato. Mao guni ang lantawon kinato God nga kana bitawng muingon bitaw ta nga ako usa ka pari, then ang usa ka pari human siya nga naghimo sa iyahang pagdihog, pagmisa sa mga baryo nga lagyo, paghuman niya og pagkupisal, paghatag sa mga sakramento. Makaingon bita nga kapoy, hago, dili lalim, pinatuluan og singot, budlay. Dayon, not all the time nga kanang ang mga tao maka-appreciate sa imuhang gibuhat. Not all the time ma-recognize ang imuhang mga sakripisyo ug pag-antos. Mao na kung ikaw nga nangalagad sa simbahan, kung ikaw nag-expect og kanang appreciation, compliments, dayon dili ka makadungog ani, dayon mo'y hinungdan nga ma-discourage ka, wala ka tinuod nga nangalagad sa Ginoo. Kay ang tinuod nga nangalagad, ang tinuod nga sulugoon, nagbuhat siya kung unsa ang iyahang
accountability and responsibility ngadto sa iyang amo. We see our God as our master. We see God as our maoy ato ang agalon. Isip ang kita mga sulugoon, wala tay laing tumanon kundi ang sugo lamang sa tong agalon. So kita kay nagtuman lamang sa sugo sa tong agalon, mapabusanon kitang mo buhat kung unsa angay natong buhaton o dili na kita angay pang kana bitawng makadungog pa og kanang mga sugar coated compliments and appreciation from them. Ano ako maning gisaysay mga igsoon? Kay kung ikaw manggod nga nangalagad, kung ikaw usa ka amahan, usa ka trabahante, dayon ikaw ikaw usa ka haligi sa panimalay, usa ka amahan. Tibok adlaw ka nangalagad, dayon pag uli nimo sa inyong balay, walay nilungag, wala pagyoy ka ng appreciation, wala pagyoy pagdayeg gikan sa imong asawa, wala man lay ka ng welcome kiss or hug gikan sa imong mga anak. How do you feel? Siguro saputon ka, masuko ka, or siguro mamalikas pa ka. Tungod kay unsa man ning tawo ni oy nga ako na gani naghago tibok adlaw, wala pag yun kunyo giandaman og lami nga pagkaon, wala man lang mo'y paghatag og pagtagad kanako. So ang punto na ko mga igsoon, kung unsa man ang tahas na we need to fulfill, according to Aristotle, that what is the function that we need to fulfill, i-fulfill na to. Dili na ta angay pang wala bitaw maghulat pa og unsay ang dapat nga reward and merit nga ihatag kanato. Kay kung ikaw manggod nga nangalagad, dayon naakay mga gi-expect and return, dayon dili ni siya mahatag og ma-address diya kanimo, mo ni makapa-disappoint nimo, mo ni makapa-discourage nimo. Mo na nga bantayanan kayo ang ato ang behavior, ang atong karakter. How do we see our responsibility and functions in life? Mo na nga, balik ta sa akong gingon kanina, isip mo sa kapare, what if hago ko tibok adlaw, gikan ko nag-administer sa mga sacraments, gikan ko nga nag-adtog yun sa mga masakiton, sa mga unpleasant kayo ng mga wards hospital, then pag-abot diya sa grupo, dili man lang ma-appreciate, dili man lang mapasalamatan, usahay ma-criticize pa jud ka na mauna nga kung dili bitaw ka aware, kung dili ka sensitive aning bahina, mao gihinungdan biya nga pa-discourage ka. Kay usahay man gud sa kinabuhi sa tawo, mas dali makita ang imuhang kakulangon kaysa imong mga nindot nga binuhatan. Mao na nga kung nakita ang imuhang mga kakulangon, dayon wala man lang na-appreciate imong mga nindot nga nabuhat, nawato na lang po nato na, mao gunay realidad sa kinabuhi. Mao gunay tinuod nga panghitabo sa atong kinabuhi nga mas dali ang paghatag og mga feedbacks and comments, usahay negative man, pero ang atong mga nindot ng mga nabuhat, ang ato ang mga achievements and fulfillment, wala man lang na-recognize, wala man lang usahay nga na-appreciate, mao na nga madismaya jud ka. Kung mao na imong gi-expect lang yun. Mao na nga buhat lang ta sa ingon. Buhat lang ta kung sa angay buhaton kay mao man ginay ato ang tahas isip mga sulugoon sa Dios. Ikaduhang punto mga igsoon nga ang pagkamaayong tao manggod dili ni siya mag-agad kung maayong tao ta tungod kay daghan og mga appreciation and compliments nga nakita nato. Maayong tao ta tungod kay maayong tao gid ta. Dili man gud nato makita ang integrity sa usa ka tawo na kana bitaw magpabilin siyang maayo, magpabilin siyang responsable, bisan bitaw og walay naglantaw o walay boss nga nagtutok kaniya. Karon bitaw no bantayanan kay nato ang atong mga trabahante, usahay kanang gifulfill na nila ilang trabaho, nagpaka-honest ug nagpaka-matuduanon nila sila tungod kay naay CCTV. So unsaon na lang kaha kung wala ning CCTV? Sa to pa di ay we are kind, we are good, we are responsible, and kanang nagbuhat ta sa ingon tungod lang ba kay tungod kay
we expect nga ginamonitor ta, gi-expect nga na ay naglantaw nato, na ay nag-check nato. What if wala? So what is the genuineness, the authenticity of your character and behavior? Are we really responsible? Tinuod ba gyud ta nga buutan? Tinuod ba gyud ta nga kind, maayong tao ngadto sa uban? Mao bitaw na nga usahay kanang mubuhat ta og act of kindness and charity to others. Dayon naa bitaw yung mga kamera nga nagsunod-sunod nimo. Mao na nga questionable ang imong intention and motivation of doing it. Sa to pa, for publicity purpose, for publicity sake, imo ning gibuhat na makaingon ta nga dili ni siya maayo. Mao na nga sa tuang kalibutan karon, usahay ang pagkamaayong tao dili na mag-agad tungod sa iyahang pagkamaayo yun, kundi ang iyang pagkamaayong tao nag-agad na lang tungod kay na ay naglantaw, na ay siya gikahadlukan, o na ay amo nga nag-check niya. Ikatulong punto mga igsoon. Hinaot po unta na kani bitong gingon sa ato ang kuan dire na dili sa tanang higayon nga kita tagaan nag-compliments sa ato ang agalon. Yes, tinuod man nga kana bitawng naayubang mga agalon nga sensitive kayo nga mo hatag dayon sa ilahang comments samot na kung nakita nila that their mga trabahante doing well, doing good. Hapoy mga agalon nga bisan pa og kanang ginagmay na mga mga buhat, iya ding i-recognize ba, i-appreciate din nila. So magdepende gini siya. So sa to pa di ay ang punto ani mga igsoon nga bisan pag unsa man nga klase nga agalon ta mapunta, appreciative man or dili, sensitive man or insensitive, padayon lang gyud ta sa ato ang pagkamaayong tao. So mao kini siguro no ang pahinumdom kanato nga niining kalibutan na daghan kitag mga what we call mga needs sa kinabuhi. Ang kanibitang compliments and appreciation, that is part of the human need. Need na to na. Part na sa to ang kinabuhi na i-recognize o i-acknowledge ta sa to ang mga maayong mga binuhatan. O hopefully kung dili man ni siya ma-address, dili na punta magpapansin, dili na punta kayo igod na mong masuko ta kung dili ta ma-acknowledge ug ma-recognize. Padayon na nga punta sa angay natong buhaton kitungod whether we like it or not, everything is transparent para sa Ginoo. Nakita man na sa Ginoo, nakabalo man ang Ginoo o nasayod man ang Ginoo kung unsa atong mga binuhatan di sa tago, either good or bad. Samot na ang mga maayo, iyagi na siyang God is not blind. God is aware kung unsa atong mga binuhatan. Hinaot pa unta nga kung unsa man yung mga binuhatan nato nga maayo, nga dili ta mo ingon nga sayang, dili ta mo ingon nga sus wala may nakakitaan ni ay no, ang Ginoo nasayod ana igsoon padayon. Ayaw ka discourage. Continue to be good and kind to others even others are not good and kind to you. Akong pagtimbaya diay sa to ang mga kaigsuonan na mga kaparian sa Dupim, Dipolog, Usamis, Pagadian, Iligan, Marawi na ipahigayon namo sugod kahapon ang gitawag natong Dupim Convention diri sa Diocese sa Pagadian. Daghang salamat sa Diocese sa Pagadian sa inyong mainiton nga pagdawat sa mga kaparian nga gikan sa Dupim. Inaot po unta nga pinaagi niya ning Dupim Convention nga makahatag kini og mas lawom o kanang mainiton nga relasyon sa matag usa og pinaagi ning Dupim Convention mao kini hinungdan nga mas manindot pagyud ang kutay o kanang connection sa mga kaparian within this Zamboanga Peninsula, Lanao del Sur, Marawi, and sa Dipolog. Sa kani tungod aning Dupim, hinaot pa unta nga mao ni makahatag og ganang bitawng hiniusang tingog sa mga kaparian kung unsaon pa gyud namo nga mas mahimong epektibo ug maayong mga pastor ug alagad sa simbahan diri sa lokal nga simbahan sa Dipolog, Usamis, Pagadian, Iligan ug Marawi.
Kaning dupim wala lang gihimo aron lamang sa paghugoy-hugoy kunili usab makahatag usab kini og bag-ong fuel and inspiration nga sa pag-inambitay sa matag batch, matag kaparian nga unsa pud ang ilahang mga pamaagi, unsa pud ang ilahang mga techniques and style nga nahimo silang epektibo ug nahimo silang mas kanang gipaminaw o kanang naaslay mga bag-ong pamaagi usab mga makat-on pud mi sa mga magulang, sa ubang mga kaparian na pinaagi ni ana na sharing of ideas ba na ay mga pag-solicit og mga experiences nga magamit po namo sa amo ang pagbalik diri sa tagsa ka mga parokya. Kung pinaagi niya na mga igsuon, nakita gipanumduman ang kaning gitawag na tog sacramental brotherhood sa mga kaparian, labing importante gayud sa usa ka namong mga pari kay dili man sa tanang higayon lunlon pagpangalagad, lunlon pag administer lamang sa sakramento ang dapat buhaton, dapat i-establish pod namo ang among sanity, i-establish pod namo ang among psychological stability ug pinaagi ni ana nga we share experience, we share our difficulties, hardships and joys and happiness. Pinaagi ni ana makahatag ka na og bag-ong kinabuhi diha sa pagpangalagad. So, pinaagi niya na mga igsuon kay naaman ang pagbinayloay sa maong mga kasinatian, makahatag kini og bag-ong perspektibo and insight nga unsaon po namo paggamit ang mga wisdom na nagi-share sa ubang mga kapari diri kanamo. It could be our younger brother priest or it could be gikan usab sa mga veteranong mga kaparian. So ako pagtimbaya usab sa ato ang mga igsuon nga naminaw karon diha sa pulot no sa high school og sa ato ang mga igsuon na mga naminaw diha sa tagsa ka mga panimalay nila sa ato ang igsuon diha usab na nurse diha og higala diha sa Faith Hospital o sa tanang mga pasyente diha o mga trabahante diha sa Faith Hospital. Maayong adlaw kaninyo sa Mars MC, sa Medina Hospital o sa tanang mga ospital na ato ang nabisitahan nga kanuna daw silang naminaw sa ato ang pamalandong diri sa pulpito sa kanginan sa DXDD. Daghang salamat kaninyo. Ug ginaot pa unta nga kaning ato ang mga avid listeners, viewers and supporters labi na diha sa Manila, Ate Laila Del Mundo, Ma'am Sara, Ate Bless, Sabaduan Kahandig Family, Tita Barira and Nanay Path Rojas ug uban sa ato ang mga higala diya nga naminaw karon. Maraming salamat po sa inyo. O ginaot pa unta nga sa tanang mga higala nato nga kanunay nga naghatag sa ilang pag-ampo og suporta, padayon mo mga igsuon kay kana mo makahatag usab og kadasig kanamo. Mga igsuon dinhi na ko kutob, ayaw ka mong kalimot na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Mulahan ang tawo nga nagpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang ang dahon dili gayud malaya. O panahon sa tingbunga muhatag siya maayong mga bunga. Hinaot pa unta, na kining tanan natong nadungog og gipamalandungan, makahatag ka nato o pagkinabuhi nga balaan na maoy magdala ka nato sa atong gitinguha og padulngan ang gingarian sa langit nagipangandoy sa matag binunyagan. Igsuon, ugma na usab uban sa pangama sa atong mahal nga birhen na si Santa Maria natong gitawag diri sa misamisnon og birhen sa kuta, ang Dios magapanalangin unta kanato sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat o God bless katong tanan.